back to my YouTube channel, Batan Farmers TV. At tagparante tagparmtor Alabaya Alonso. Dala gamit si balaykat manok, bato, rabi, kan, buryak. Ipakpakan mesin niya, dakat. Mix nga pigs kan toyo. Talo nga dito ti pagjajanan na dagiti manok ni. Yung mo na dito ya si balay ni may kadwa, yubong ki kalzing. May katlo, jimot, kala kamigigid si karayan. Datitlog ti manok mit ti kaparmar. Ina. Enam titlog na. Di nga menso na nga gititlog. Sige tayo matli, pagpatuloy. Duwa talang initak ta nagbalinda ngayon sa abad. Dukigit sumakat pinartimin. Ikang kanang dakat toyo. Sudat duma bukbukan. Di pa pa sudat ti kamotit nga malawkan mo lang toyo. Napigsada kami nga mga sipato ka farmers. Dagito yung matji, rabbit mi ka farmers. Dua dalang dati. Dati anak da nga piton. Ipakpakan mi kinya dakat, kamutit, napir kan kangkong. Kami sudah tipid. Bigat mi sudah nga pakpakan ng tipid. Rabbit min, darak kaldan, makabulan dan. Anda pengag kanay ti kulungan dan. Aramidan min to so dati kulungan da. Next vlog min to ka farmers. Ingat sinyo member si farmi. So dan nilet kansyon. Nilet ka iso ti babae. Matyon ka iso ti lalaki. Ibabayad tagat ginamitit siya doon nakaparma. Sumat lalaki, jay puraw siya doon na. Ipakpakan mo kinya data babasit dapay lang kat feeds. At kanto mo't dumarakal dan kat lubog ganmento tiyang ngalaw kan mititoyo. Kami kinya din ko, bababoy malakda. Papakan mama, nagpuraw. Isargang tanta narigat namin nga sangat si kalsada. Kalsada namin si baba. Pangkaligi lakugan ka farmer. Arji kami di alalagami. Yubong kaldi. Matipay di kubo. Matipay di bakbak kami kanwang. Karkargaan mi dati water park sa
Bukbuk nagdunad. Walang sikuhuran hindi. At taka din madudamatan. Lumatadod ako kapay ng anatakaw di duwa nga masikog nga kalding mi. Nangrugi ni Papa nga kalding di 2014. Narigat ti ag kalding tan sa market awan ti makanda nga root. Numan pa nagtutudo ag sakitdang. Ado tinaparte nga kalding min. Na nagparap ni Papa agparte ti kalding para tagnawa. Agparte pa ni Papa na dati okasyon. Lakuman og birthday kami sinadin ko. Pastor may sudan da duma. Binakod may suda tayo sa ti kulungan da. Kasi alam na ka parmer. Dati man di may nagawa dito si manok mi dito. Kasi dati ugong kalding. Tatama bang kami, di ba kami ganwang mi? Ito yung mas gital nung anong mi. Nakukutong daka, lalo na no sa mertawan sa dukan da nga root. Kaya kanin dakat garami. Hindi pagpakan mi inyada. Mas di ba kami? Napuhunan mi. Walo titawan ng kaparmer. Namitlok ay nga naganakan ng di mo nakan na tayo tanagsakit. Oy, jay mas di may kasbang anak na. Kasi malang kadakdal yung walang anak na nanatay. Numadap-atap na nga basik ka parmer. Medyo may katlong anak na. Alis ko na, mga antiroon. Datikat na yanak lang ini January. Bakal mat basikan sa parmer. Lalaki datoy. Tama bantay mas di gugol.
gapo lang dito'y parme. Dati posted, dati kawayan, matipay dati atok na. Ilang ginatang mikot lang siya barot. Pata gerday kat bayanihan. Nagpuno manong nga manok sinapartita manong aldaw dati ngay naramid sa baynalpad dati tubo. Nagtigo bumi ka parmer. Pata derme dati ta paginanaan minumapang kamit sila po. Summer pa lang kami nata. Di mo lamin kakat mais kan mani. Di mat bangar na pati susimul-mulaan ni Lolorin. Sinap na to. Lagi tingmat. Mola dato ni Lolo. Gadanak pa lang bisa ni Mama. Ngamang kuman ngolianan ka na babalang wet. Puritot tulanganan. Makal dan tupay na parumat. Siyam nga po, siyam dantoy na po. At dapay na yun na bantay nga mantay nga mapanjayan sa dayo. Diyan po kami si pinagbubunga si Manggat sa summer. Galalaan mi si Danom no, agmulmula kami. Napigsa si Danom na toy. Nariga ka patuloy. Nga nagaramid kami tagdati pang sibog mi si mulmula mi. Bugpay dati ko parmer, nag-isig-isig mo lang na kamunitan. At dapat si Bar na nga mais. Nakaungardan. Nabali nga dito ti pagmulmulaan ni Papati Pagay. At dapat ti Pispanjay. Gamang kami ang mapan ka parmer sa GCQ mat. Dato di last year nga paraop ni Papa. Dato mat di fish pan mi.